Lakbay Katoliko, mayong adlaw ka natong tanan. Nataya usa ka bisita diri ron atong interview ho ni si Mr. Bulawan no, Jonelito Bulawan, usa ka sakop sa Seventh-day Adventist General Conference diri sa atong Sibianan sa atong radio station. Ato ning hatagag pagtagad niyang concern sa no. O ato ning hatagag pagtagad si Jonelito Bulawan. So dodong pangayo sa katahuran diri sa atong mga naminaw mga viewers ato diri rong adlaw. Ang buntag manggabi sa tanan, hain man kamo sa tibok ng kalibutan, no, dalaygon ang Dios. Oh, okay no, utoyangan. O sa may kuan nimo diri ron, sa may imong katuyuan, no, niabot man kita diri sa niabot man gyud ka diri sa atong Sibianan. Sa mga katuyuan nimo diri. Ali ako karon para akong tawgon ang tanan nga mga CFD o gilabi na silang membro, no? So ano, gipanawagan nimo ang tanan nga mga Catholic faith defender, no? Unsa may concern nimo sa Catholic faith defender, no? Kita usama puta sa mga Catholic faith defender. Unsa may concern jud nimo ana nila? Sige silang panaway nga magsaulog daw mi og Christmas. So sa ato pa ang mga Catholic faith defender nagsigig panaway, nagsaulog daw og Christmas ang mga Sabadista. Mao ba di ay? So lain pay ato no. Unsa may naa ana sa Christmas di ay? Unsa may imuhang na abot? Unsa may imong na kay nadawat sa Christmas? Kay mura bag imo mong kung ipanawagan ang mga Catholic faith defender god nga kuan regards ani no. Unsa may imuhang na dawat ron sa panahos Pasko? Actually, na ako din nadawat nga gift, no? Na kay nadawat nga regalo, gift. Mas mayo. Nakadawat nig regalo. Giniray Seventh Adventist nga di mo to Pasko pero mo dawat og Christmas gift, no? Mga regalo panahos Pasko. So, no, gidawat ko ni nga gift dili ingon nga pahinungod sa Christmas. Gidawat ko ni mga pinangga tungod kay kuan man, grasya man. Gaps. Basig makaingon ka nga ning dawat ko ni kay Pasko sa mga pagano. No? Pero ngano man jud midawat man jud ka ng Christmas gift nga in the sense dili man ka Katoliko, Sabadista man ka, kay bawam tani mga Sabadista nga di mo gini mo tuog Christmas, no? Unsa may imong kuan anak nga nidawat man jud ka? Ang dawat ko ni Gaps kay kuan man siya. Regalo man, no? Regalo man siya. So nidawat ang giday ka anak kay kuan regalo. Ang dawat ko ni Gaps kay kuan man siya. Regalo man, no? Regalo man siya. Lagi nidawat kay regalo. Kuan po no, kanang murag sayop kay ngon ta mga ayong away gini mga Seventh Adventist puno usahay kay kuan man dili mo tuog Pasko pero mudawat lang, mudawat. By the way, kanang regaluha nga imuhang kuan ba? Kanang imong nadawat ba? Man na nimo gikan Dong Bulawan nga kanang regalo. Ikan day ni sa mong manager, oh. Diyaw. So gikan sa imuhang manager na nga maong regalo. Mao ba di ay gikan sa imong manager? Unya, wa po dai nimo balibari imong manager nga di mi Katoliko sir, no. Pero ngano man nga wa magyud ka mo balibar na paghatag yun nga in the first place di ba gid unta ka Katoliko, wa gid mo magtuo na nga mga selebrasyon. Bisan man kayo balibaran mga safety kay grasya man. Nidawat ka tungod kay grasya. Mao di hay. Basta na mga Christmas gift, grasya gid no. Unsa to? Bisan man kayo balibaran mga safety kay grasya man. Maupod lisod bugay balibaran lagi basta grasya na gyud no. Grabe. Kaning grasya gyud lisod gyud tag baliban gyud ani. Labi na gift no. Wala bata ka bawag unsa gisod na pero try ka na to nag-upgrade ha unsa yung mga soda na. Ito ni sa abrihan. Okay, ato ni sa abrihan. Mas mayo para maklaro ginatog unsa isud anang imuhang regalo. Excited jud kuan di ba kung sa gisulod na to tanaw na. Sa Malaysia bench, bench No? Wow!
Nindota po kayo sulod sa imong regalo. Oy, Vince, kani may mga nindot yun nga regalo ba? Nga di yun ingog pagbukot-bukot lang. Vince, ha? Original po siguro ng Vince, no? Gaps, nakadawat na tong regalo, Gaps. Ikaw, nakadawat na ka, ga? Kining regalo, always naman na siya. Oh, paabot-abot lang butag ni manghatag ani ron masinday natay witik-witikan tandri. With regards sa nang regalo. Ato na tanawon imong regalo be ug sagi sulod na Vince magigat na tinuura na watay basig may scam ta ani ba. Oh. Tiara. Okay. Oh. Gaps, ako na ko'y regalo. Ikaw, wala pa. Nya kay masuya ra baga kay dili ra ko katoliko nya kadawat ko regalo. Aw pasinsahin na lang ta. God bless na lang sa mga dia. Sas grabe kay katawa na kadawat og regalo Vince. Ang kinatawan abot sa dalunggan. Dako iyang isi abot sa dalunggan. Rapa pam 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 rapa pa pa pam pam. Gabae.